Gipasalig sa Mandawi City Government nga padayon ang pag-ayom-ayom sa mga nangagubang classrooms gumikan sa bagyong Odette niadtong Disyembre. Ani ang report ni Nico Sereno. Base sa calendar year sa DepEd karong tuiga, sa Nobyembre na gitakda ang full face-to-face classes. Gimando ang pag-transition sa mga eskwelahan, pribado o pampubliko sa 5 days in-person learning. Apan giangkon sa Mandawi City Government nga sa pagkakaron, duna pay mga guba nga maaninaw sa pipila ka mga eskwelahan sa Dakbayan. Epekto kini sa kakusog sa hangin nga dala ni bagyong Odette ni adtong Disyembre. Mato ni Konsihal Malcolm Sanchez, padayon ang mga paningkamot aron kini maayom-ayom. Nakagahina ang Dakbayan og 40 milyones pesos alang sa pag-ayo sa mga tunghaan, samtang ang uban nagpadayon na ang repair. Nanay mga nasugdan sa Magikay na nasugdan na sa katong na-approve na nga mga program of works. Matod ni Sanchez, gihimo na ang program of works sa uban pa nga mga eskwelahan aron kasugdan na ang trabaho. Masaligon hinuon ang opisyal nga matuman kining mga laka nga himuon ngadto sa mga eskwelahan nunot sa kamanduan alang sa full face-to-face classes. That was the mandate coming from the national ni VP Sara as our chairman sa Committee on Education. She said nga mag-full face-to-face na gyud kunuta karong November. But for the city of Mandawi, there is going to be scheduling. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.